today si adlaw 27 November 27 karon. So wala ko kabalo kung unsa ko i-vlog kay wala man ko naglaag. Tapos ang ako lang gibuhat kang adlaw nag-grocery lang ko. Tapos nakahuna-huna ko nga ipakita na ako, 'di ba? Ang among panihapon karon magluto na lang ko og katong paborito ni tatay nga chicken feet, chicken foot. Adidas siya, tapos paborito ni tatay nga adobohon ako siya. Muna akong pakita na ko siya ko giunsa ako pagluto ang adobong Adidas nga paborito man jud ni tatay. Naadyoy adlaw nga kinahanglan magluto jud ko ana para kuan ka na mabusog mo gudran mo siya sa tiil kay mabusog siya. Then pakita sa inyo ang ako ang giluto nga ay nilaga ba to ipakuluan sa nako og ang iyahang mga tiil sa chicken kasi pakuluan diri. Nabukal naman siya. 1 hour kapin ako siya ilaga hantod nga kuan siya malata na nagnilaga sa pabukal paling malimpyo ang iyahang mga kuan din na mga kapit mga itom-itom sa iyang tiil ang gilaga sa nako. Then gipa humok sa nako iyahang tiil para pag pag inikaw humok na bitaw siya na napaniganan ni tatay. So sang gipa humok tapos ipakita na ko. Siyempre naman ako ang adobong Adidas nga giluto. Kuan naman jud ako gisagol ana bawang ahos mo rin na og tuyog suka mo rin na ako ang recipe. So pag nahumok na siya, ako ipakita sa inyo kung giusan ako pagluto. Anong paborito dyan ni tatay ako ang adobo. Naluto ko karon, bis mga busog mi. Ako, dugay ko kananiud to, mga alas 2 ko naniud to. Nanog-grocery man ko, so nangapit na lang ko Jollibee, kananiud to ko. And then, pagpauli na ako, nakita na ko sila tatay, nag-inom sila dito sa may ang kananan dito nga naay karaoke naay videokihan. So kita nang hapit ko nakita ko siyang kanon dito, wala man price naman mga kuan naman dito mga sudan nangita ko snacks na unta ba wala man price naman ang na-snack dito mga lugaw. So nagkaon ko price na order man sila price then price na parang ikaw nung uli na pa dayon ko kadi man ko mainom. So karon nagkuan ko nalatan bay tawag anang latan ko Adidas kay magluto lagi ko. Basta na ko sa inyo kung sa kalami ako ang adobong Adidas. Charot, feeling kay lami ba nagtumo lami kay paborito ng gulay tatay. Grocery ko nag-order palit ko kuan ako ra gyapon na gamit para gyapon gagamit ani kay kuan man kahit na ang labang mo ko na para yung palondry man ako ba ang labang mo hindi mo ko yung palondry mahal ay okay naman siya gamay lang mo kung labunon yung mapalondry ako hindi ka palondry wala mo siya napapalit ako ng basay o kuan order ng suka biscuit kung mamahaw ko snacks ano na ako Milo yung suka pero tingnan akong grocery di siya kumatimba ka rin guys kasi dugo lang
Hindi na lang kupuhan tuloy. Kasi po sa high school. Sabutan ko na. Ito mo magtimbag. Dumpol niya ito. Magtimbag siya malapsan ko. Okay. Lasay ko manual ang misa, guys. So, options ako kausa lang man lang. So, budget lang, guys. Kaya nasa ko i-arrange. Papakita na ko sa inyo ang next na ko kaaftaan niya ako ang gipahumok nga Adidas, ha? Violeta. So, guys, nalata naman siya. Kita ninyo nga malata na niya siya. Mahumok na. Imo na siyang adobohon. Nag-ready na ko sa kuan. Nagbutan na ko og tuyo suka. Mao din taw na ko ang recipe. Ang mga kuan sa bulani. Dayon bawang ug ahos. Simple ra jud ni siya. Wala na bitaw daghang pang mga sagol-sagol. Wala jud ni siya. Then nag-init na ko kalaha, pudangan ako na nag-oil taon. Pag wala na siya kuan tubig, kigtasan man ako kalaha. Wala jud na siya din. Gulat na kung mainit ng kalahay, utang na pag-oil. Then, ikuha na dahil siya. Prito na dahil mo siya ani sa tuyo. Sauce na dahil mo siya sa tuyo tong Adidas. Simple. But ikaduhan ako siya lutoon. After na kaning luto sa sauce, lutoon na po na ko siya otro para another luto na po siya sa tuyo na dyan siya. Dili na dyan siya tuyo suka. Kani, tuyo suka siya kay ipa-sauce lang na ko ang iyang Adidas ba. And then, kaduha, final, tuyo na lang dyan. Tuyo na dyan siya. Nalagyan na ako ang luto na dyan. Mara dyan. Then, ang nakalami lang siya. Kani yung bawang nakalami sa iyang kuan ba mo. Aroma katawagan. Ay, nakalami sa iya. Pag prito po ni siya, maluto po siya adobo, lami po ni siya kanon. Kaning sibuyas mo na nga. Kung magluto ko, daghanan dyan ako bawang tawag diyan. Kung naluto naman siya, ang oil, luto dyan ako cellphone ba. Magbutang na ako og oil, guys. Hindi ko din mo daghanon. Butan ako oil. Buwan na ito gamay kung gano'n. Malapian ako oil. Wala. Pag nainit na po mo ang iyang oil, ako na siya prito. Prito sa nimo ni dili nimo siya diretso nimo butangan og sauce. Pritoon pa nimo ang Adidas pinagi sa oil. Pag nagluto na siya, nag-brown na nimo imong Adidas, ayan na dahil nimo ibutang imong tuyo suka. Pero unahan sa jud nimo ning bawang at saka ahos. Now nimo siya prito. So, mainit naman. So, ito na ibutang ang ahos niya. Nalubutan ako ahos sa kalaha. Busog kayo ko ba? Mukhaon na lang ko kayo. Natin yung taon ako. Hindi ako mag-diet ko, guys. Ako nag-diet. Bata natin siya mo-brown ang ahos. Pag mo-brown ang ahos, ayan, may butan mo ang bawang. Ayan lang pumuluto ni kung kakagunon ni Adidas. Kaya po ang man.
Ang everyday, naman ko kapal sa mga gumay sa kaligaya. Nay, may baligya. Di ka ko gagaluto. Kay, kasi lang pa pag mga kuan. Anong butang ang bawang? Ahos. Anok na siya. Pag naluto ng bawang ahos, butang na dahil ni siya. Nadidas gamay ra akong giluto kay sayang ra kaayo na di ra ba jud mukaon ang amo ang iro si hulyo di mukaon aning tiil pusa na lang may pakaon ani ay ti kay hulyo kay gusto na chicken joy na ana sa mga chicken joy ito na nako na siya ito na nako. Nawa ninyo guys. Ito na nako yan. Ay, bawang. Bawang sa atin. Ang tayo na, mahulog na kasi ang ito. Diyan ako siya butang ng asin. Kaya parat naman tuyo suka. Sama siya kaparat. Hindi na siya butang. Hindi po gabutang paminta. Kaya paano lang ito? Tanpo. Hindi lagi siya. Dami din po may paminta. Pero kayong para mahalang-halang. Gusto na lang kumubawi sa suka ang pinakurat. Wala po kapay pinakurat. Wala mong ko nag-adso. MTSN na hindi mapalit. Naalin sa tigma. Wala po ito kasi nito sa tigma. Naluto naman siya. Naluto naman siya. Ako nang ibutang ang kuan. Ako na ibutang toyo at suso. Ano yung ihalo nito. Pabukalo na lang dahil ako pabukalo na after 5 minutes siguro ko rin ako kaduhang luto. Kaduhang ako nagluto. Dito bitaw siya nga. Basta nga luto na dito. So, lahi ako pas luto siya na ako. Nagipasot na ako ba? Luto yung suka. Ayun na ako. I-finalize. Finalize daw. Buang. Ano na siya initan ka siya. Pabukalan siya na ako. Nawalan siya na ako toyo gamay guys. Kaya barag gamay ra kung dahil ang nabutang. Gamay raman siya. Muhilis raman ang kuan ani. Yang sauce. Pabukalan siya na ako. Ano siya? Lugan siya nato. Yan siya na siya. Then, after 5 minutes, kaon na po na ako siya. Then, ayan na po luto otro. So, vlog ko otro niya guys ha. Babay mo na.